Kining nindot kaayo nga tubag nato sa Salmo, bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Famous kayo ni siya sa Old Testament, labi na sa panahon ni David, kay siya may gasuwat ni ini, o sa mga buotang hari. Nga wagin sila kahadlukan nga ilang kaaway, bisan pag unsa kadaghan o unsa kalig-on, kay nagsalig man sila nga naay Ginoo sa ilang kiliran. Karon mura tagalakaw og ngit-ngit, kay watak hibaw kinsa atong kaaway, unsa nignaong si COVID-19. Kanus ata niya atakihon, asa ta niya atakihon, munang nanago na ta sa atong mga balay kaning enhanced community quarantine. Na pila na lang kabuk ang mugawas, muratag ka na bang mga ilaga bitaw nga niabot ang iring, nagsige nagtago sa lungag, unya muguho lang tagsa na lang kabuok, kanto na lang kinaabdikan. Maunay ato rong gibuhat, nahadlok na ta ni COVID-19. Doon na pa kay meaning sa atong kinabuhi karon, kining niingon nga bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, bisan maglakaw ko ato taliwala sa COVID-19, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa maka, doon na pa ka ni meaning. Niya kung wa gani ni meaning, wa na. Tunas na tangtanan. Kay kung dili ni nato iproklamar diha sa atong kasing-kasing, niya dili ni nato puy-an sa atong buhat, ang resulta, mawa ang gahom ni Kristo. Dihay usa ka suod nako nga higala nga naa sa Facebook, wa man makita now, iya kong giingnan, pader wa man ay kapuslanan ng imong kaisog, kay patyon mangyapon kas COVID-19, bisan pag magsige pamugmisa diha, gatuo kag masulbad nig misa ning atong kuan, kay tungod lagi atong gipost diha sa Facebook ang akong letter nga wa sa trabaho madayon, kay gireklamuhan man to sa atong mayon. So wa to nako gidayon og misa ang schedule. Ang tumong lang ta to nako nga ang atong mga kapilya nga dunay regular Sunday Mass, ato pa man ni aging Domingo pa gyud, kaning mamisahan bisan og jutay ra gun tawo manambong, kay nagtuo man ko nga kun duna lang gyud misa aning kapilyaha sama sa virus nga mukatapsad, ang grasya sa Ginoo mukatap pod dito. Ana mo na akong una-una. Pero giingnan ko sa akong amigo nga suod, pader ganahan man jud ko nimo mo humili, magsige mo kog paminaw nimo, pero aning panahon na pader di na mapuslano ng imong misa. Gikuyawan kong naminaw siyang gisulti. Tinuod sakto man sa ning gibutang sa ato karong panggobyerno ang DOH, mo koy supak ana. Hasta ning gitudlo sa atong Santo Papa o sa atong mga kaobispuhan nga mosunod ta ning enhanced community quarantine. Ang pangutana lang nako, samtang nagpuyo ta sa atong balay, milaong pabata sa Ginoo nga maoy maghatag nato og kaluwasan, na makapawa pa ba siya sa atong kahadlok niining mangitngit karon nga sitwasyon sa atong katilingban tungod aning COVID-19. Sa atong unang pagbasa, si Susana murasag ningit-ngit ang iyang pananaw tungod kay gihukman siya sa kamatayon sa mga bakakon nga mga huwis. Niya atong panahon na, duha lang kabuk mo hukom nimo, amo witness, patay na ka, konbikto na ka. Labaw na yun, kaya ang ni-witness niya, ang duha ka bakakon nga huwis, maghuhukom. Portigid niyang pagkapataya. Ngit-ngit. Pero niingon siya, apan Ginoo, nasayod kong nahibaw kas kamatuoran. Nasayod ko nga ang imong gugma o gahom para sa mga inosente o mga dinaog-daog. Yan yung tugyan siya. Wala na, ngit-ngit na to. Pero kay tuwa man siya timos ng pagtugyan sa Ginoo. Ang resulta, nagpada ang Ginoo o usa ka batan-on nga wa gid sila mag-expect. Mura pag solusyon sa COVID-19 nga wa kita mag-expect. Nga magkatawa lang ko naa sa atong mga Facebook usahay mo tinuod ba na. Wa pa kunoy vaccine ang COVID-19 tibo kalibutan. Pero batod pa nila, sayo na kayo ng COVID-19, hanggap lang init, na binukal, na nayasit. Patay na ako. Pagkasimple ang solusyon na o tinuod ni, ang kuan diyan, ang atong mga scientist,
mura pag nabuang o pangitag baksin para sa COVID-19, pero ihanggap raman kuno binukal nga asin. Ambot, nagagawa pa to sila mga matay, ito hanggap-hanggap nila to. Napay giingon nga, tanawa ang, kuan, Israel. Israel ba to? Wa gyud namatay sa COVID-19. Nya unsa ilang sikreto? Ang kana ra kunong tubig init butangan og kana ganing limon. Maoy sigihan nila himuong tea dito. So silang tanan nanginom og tea, patay kuno ang COVID-19. Nako, hain man ning gipanghambog sa uban nga kulba kay ni kay wa pa gi-vaccine. Tea ra man di ay mo ikuan. Ug ang tibuok kuno China mo kunong nasiro karon kay giti kuno tanan. Nako, abot di ba kasi ni binuang? Pero usahay ang Ginoo mohimo og solusyon kanang wa ta mag-expect. Tanawa ha, ang iyang gihimong solusyon aron masulbad ug makita ang kamatuoran mao ang batan-on nga ginganlag Daniel. Batan-on. Ang batan-on sa unang panahon way kwinta. Dili sila tagaan og kaning gibugaton ang ilang isulti, pero digamit ang Ginoo sa way kwinta. Ganahan kay Ginoo na kanang mogamit siya sa kanang wa ta mag-expect. Ya karon kay wa naman mag-expect ang mga tao sa misa nga mao pay solusyon aning COVID-19. Dili ka mo ni gamitos Ginoo karon aron pagsulbad sa COVID-19. Basin ba nasubraan na kay ta ka eksperto sama ato mga judges, nya nalipat na di ta sa pagkabakakon sa yawa. Na nagtuo siya, nagtuo ta solusyon gyud ni pero dili di ay. Wa sa kumingong sakto ko pero kamao pa batang maminaw sa Ginoo. Kamao pa batang mubutang sa atong pagsalig dihas Ginoo. Kay siya man gid ang labaw makagagahom, mas nasayod man siya kay kanato. Kanang kamao patang maminaw. Mao ni ron ang akong lang pangutana, dili ko musaway aning atong enhanced quarantine nga tagaan na lang tag pass aron makagawas, pero ang ako lang kamao pa batang maminaw sa Ginoo o nagsigi na lang tag paminaw sa atong kahadlok. Sa atong ebanghelyo, si Kristo mihatag og dili sa gyud expected nga hukom. Wa niya supaka ang balaod, pero doon nagyapon siya gisulti nga unexpected gihapon kayo. Usa ka babae na hukma ng patyon. Tinuod gito siyang nakasala og adultery kay caught on the act man. Nya batuuno na siya. Dili na tubakakon ang mga tao kay sila namang yung tanan, daghan man sila. Wa na to sila mamakap. Tinuod na gitong nakasa tong bayhana o angayan na yung batuon. Pero tanawa si Jesus ha, ang iyang solusyon, pagka-unexpected. Siya usama ni Ginoo, sugdan na nila mong hapak, may man kang hukom. Simple na kay Kristo, niingon na siya, kinsa to ninyo ang wagi sala maoy muunag hapak og bato aning tawhana. Wa man sa mingong ayog hapak ka, wa sa mingong hapak ka. Ya kinsa to ang way sala maoy unang muhapak. Ya man tikubo ra siya. Nya kay naminaw man sila, naminaw man miduto sa ilang kasing-kasing nga ang punto din ni Jesus aron masulbad ang kining dakong sala sa babae, dili ang pagbato niya, kung dili ang pagwagtang sa sala diha mismo sa atong kasing-kasing matag-usa nato. So ang kasulbaran sa maong kahintang sa sala or kalapasan, dili di ay ang pagkondem, kung dili ang paghinulsol sa atong mga sala. Karong panahon na daghan tang nabutaan sa kahadlok tungod kay daghan kay tag mga sala. Nya di na ta kamao kayo mo hinulsol og sala. Di na ta kamao mo langkat og sala gikan sa atong kasing-kasing. Nya kaning sala mubunga man gini siya kahadlok. Ang tanang tawo nga nakasala mahadlok. Tan-awar gud si Adan og si Eva, sa wa sila makasa dito sa paraiso, inigabot sa Ginoo musugat sila. Pero sa dihang nakasa na sila, pag-abot sa Ginoo, mitago sila. So ang kahadlok, bunga na sa sala. Niya ang sala sad, bunga sa kahadlok. Magsige na nag-multiply, mura na nag-COVID-19. Magsige siya multiply.
Tungod sa sala, nahadlok na ta. Tungod sa kahadlok, mudaghan sad ang sala. Tanawa ng anak nga mahadlok mutugan nga nangawat siya sa pitaka sa iyang mama o sa iyang papa. Nya, mumakak siya maayo. Magsige na siya pangawat, hantod maadik o pangawat. Tanawa ng mga manuyupay nga mahadlok masakpan, di yun mutugan nga misuyo. Kung sa resulta, magsige na lang gina sila suyo. Pero tanawa ng anak kaningon, ma, pa, nangawat ra ba ko diha og 20 kay natintal ko. Tingali, maigos tamparos, makusian, mayaw-yawan. Ya tungod ani, moingon na ang anak, ang mama, ikaw ron na anak ka padoon sa kadas pitaka, basig mangawat ka ha. Ingon na siya, bitaw ma, taguay lang na daan pitaka mo kay basig ako ng kawaton. So makaistorya na sila sa maong sala. Kanya kung ang kining sala ato na ganing istoryahan, kung sa resulta, mamatay. At tanawa na kanang anak babae o naiuyab nga laki ni adto sila sa kwarto sa babae nga sira usa, magsige sila tan-aw dito glaway nila mga messages aning cellphone. Magsige sila tan-aw sila mga lawas, mag-video sila dito aron mosamot ang ilang kalaway. Unsa may resulta? Kanang maong kalaway nga naa pa sunahona nga napa cellphone, magkita na silang duha, maghimo na sila ana. Maghimo sila. Pero itog ana sa babae nga to siyang mama papa, ma, pa, nako bang uyab ba? Gusto man siya makig-video na ko ingon ani. Niya uy, kalaway ko na ni day. Mao ni imong uyab. Niya siya, mao na iyang gusto ma. Pero tira mas akong gusto ha ana. Mag-istorya na sila, mag-istorya. Og maminaw lang gid ang anak, mingon gid ang ginikanan, day, undangin ni. Wa ni ayo ning uyaban ni. Niya maminaw siya, unsa may resulta? Inikita niya siyang uyab. Paundangon man kung mama niya itong relasyon kay imo mo kong gihagan nun, nisulti ni ka siya, sulti ko ikaw gusto ka maging-istorya sa kong mama at papa ato ning istoryahan ning atong video diha sa kaning kitarang duha nalawa, istoryahan na dinagi na sila maghimo na mamatay ang asala kung i-expose nato ngadtos kadaghanan muna si Kristo ningon siya i-expose ang sala patay gid na. Ang COVID-19, dili ni mamatay, pinaaging kahadlok nato. I-expose nato ang tinuod na COVID-19, ang virus sa sala na ato karong taguan sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kana lang atong sala sa pagka, kana bang bintahuso ba? Munang doon natay panic buying. Kana atong sala sa pagsigi og sugal. Sala sa abortion. Sala sa homosexuality, sala nining uban pangdagkong sala sama sa drugas, smuggling, pangwarta, kadao sa kwarta. Kani mga sala ni makitang tanan na apil ani pare or dili pare, madre or unsa diya mag-iyahay tag expose ani ngadto sa Ginoo aron dili na ta kamaong mutago kung naay kaaway labi na gyud kaaway nga wa ta kakita kaning COVID-19. Ngano man moingon ra ta Ginoo, di ko kakita sa COVID-19, pero ikaw mas nakakita ka. Suma sa gisulti ni Susana. Wa ko'y gahom pagpatay ni ini, pero ikaw doon na kay gahom sa pagpahunong ni ining maong pandemic. Nya kun mao na ni ato isulti sa Ginooban sa pagsalig nga wa nay sala, limpyo ang kasing-kasing, makaingon dayon ta nga mamatay man ko Ginoo nining COVID-19 dili na nako importante. Ang importante karon nga mamatay ko og mabuhi nga wa ko'y sala, nakuyog ko nimo. Nga ikaw na ang akong magbalantay ug wala na ako'y kalisangan bisag maglakaw pa ko sa dalan nga mangitngit. Ug kini mao'y gikinahanglan karon nato mga igsoon. Hinaut unta nga magtinabangay ta aron mabuntog nato kining kahadlok nga mihamok nato karon ug ilisa nato tim-os nga paghigugmag pagsalig sa Ginoo nga mo'y makasulbad sa tanang problema dinhi sa kalibutan. Ngato karong pagbasa, labi na gyud sa unang pagbasa, natay makuha nga nindot kayo nga pagtulunan. Nakabasa ko sa pipila ka mga comments niadtong nahitabo niadtong mga duha ka semana nang nilabay nga katong gi-post sa Facebook ang akong gihimo nga information sa ato dinhing pipila ka mga kapilya nga magmisa unta ko pagka Domingo ato.
Niya gi-post man to, bisag wa madayon gi-post man gyud, daghan ang ni-comment. Doon ay usap comment dito nga niingon, Padre, ang ana ba? Kana ganing dili ba si Kristo niingon nga katong giingnan sa yawa kuno nga ambak dinhi sa templo o dili maunsa ang imong tiil igabot sa ubos. Yan niingon dayon ang niingon ni Kristo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kanang imong pagmisa, Padre, basig imo nang gitintal ang Ginoo nga pahimuon nimo siya milagro nga magmisa ka aron mawagtang ang COVID-19. Mura sa ko atong natandog nga kaingon ko nga bitaw no sakto tuod basin tingali o mumisa ko kaya nga kung una-una nga humagmisa mawagtang ang COVID-19. Pero lahi di ay ang tinuod nga nituop muna ningon si Kristo, kung mutuo og tinuod mong mutuo nako, mutuman mo sa akong mga sugo. Mahibaw-an ninyo ang kamatuoran o ang kamatuoran mudala kaninyo sa kagawasan. Freedom. Si Shadrach, Meshach ug Abednego sa dihang giingnan sila ni Nabucodonosor, dili gani mo mosimba inig tingog sa budyong, mupadayon gani mong simba sa inyong Dios, ako mong ihog sa nagdilaab nga hudno, kinsa mang ginuhua ang makaluwas ninyo. Nya unsa may tubag ni Shadrach, Meshach ug Abednego, mao gid siya ang tinuod nga pagtuo mga igsoon. Unsa may ilang tubag? Kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno og sa imong gahom. Apan kun dili iyang kabubuton, hibaw-i nga dili usab kami mualagad sa imong mga Dios, ni musimba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Mga igsoon, kining maong tubag mao ni ang nakapatin-aw sa akong pagmisa unta adto. Kay nga akong tumong magmisa ko tungod kay mituo ko nga ang Ginoo nahas misa. Siya'y magbuot. Niya kun ang tanan nga nagmisa apil ko mamatay sa COVID-19. Bisag nagtuman pa sa distancing, mao na kabubutos Ginoo. Apan kung mabuhi sad milagruhan sa mas nahitabo sa mga milagrong gihimo nila ni San Roque, nilang San Vicente Ferrer, kabubutos niya po Ginoo. So si Kristo di ay ang iyang emphasis diri sa atong gospel na kabubuto niya mo atong tumanon. Pasabot ani nga dili ta mo entertain anang gitawag og kahadlok. Si sila si Shadrach, Meshach ug Abednego gihadlok sa hari na kung dili ka mutuman ani patay gyud mo. Kita karon wa ka tahadloka aning COVID-19. Wa ka tahadloka kini kang atong pag-quarantine, wa di ka ni bungas atong kahadlok. Kung nagsunod na ta sa kahadlok, di nagsunod na ta sa kabubuton sa demonyo, kinsa mo itag-iya sa kahadlok. Ang gusto sa Ginoo pagtuo sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran dinhi sa kalibutan? Kung naatay sakit, posibleng maayo, posible sang mamatay. Unya ang unsa mo'y ultimate nga truth, nakitang tanan mga matay. Apan bulahan tong namatay nga wa magsunod sa diktar sa kahadlok. Ngano man tungod kay ang diktar sa kahadlok sa ako nang gibalik-balik dinhi mubunga og sala. Matud pa ni Kristo diri, ang tanan nga nakasala ulipon, dili gawasnon. Ang tanang nakasala ulipon, dili gawasnon. Nakaron mga igsoon, kumusta man ta? Naatay sala uwa. Tubag. Naa wa. Naa. Ang pasabot ani ulipon ta sa sala. Nakaron kung ulipon ta sa sala, ang sunod mahitabo, di na taganahan mutuman sa sugo sa Ginoo nga moingon kuno nga ang imong sala. Pananglitan ron ang tao nga korap, kanang kusog mangurakot. Sige na rabaron silang istorya aning korupsyon, bahin aning distribution, aning assistant sa gobyerno. Nya, imo na inon hunong nga ang sala. Dili na siya mohunong. Nga naman,
mahadlok man siya mohunong sa iyang sala kay masakpan man ang bana nga nangabit nya lami pa kayo ang kabit nya ang asawa luod na kaignaw ingno na nimo hunungan ang imong pagpangabit masuko pa din na kay nga naman lami man di man siya kahunong naulipon man siya ana ang kusog kay musuyo o drugas mga adik ingno nimo hunungan ang imong pag-adik mahadlok ulit siya mohunong kay mura magdaulipon na siya ng sala. Nakita karon nigabot na sa termino nga atong gibutan og enhanced community quarantine. Kung pananglitan moabot og 3 ka buwan wala lang gyapon mahunong kining maong virus magpadayon gihapon. Mubalik batag trabaho o padayon lang kitang magpabuhi sa gobyerno o sa pipila ka mga tao. Doon na batay ikasustinir basig magkagubot data nakanikahadlok na sa nisiya. Nabitay usan ako ka amigo karon nga ni-post og iyang survey iyang giranking sa sigon sa record sa iyang nakit-an dito sa record sa internet about aning naghimo og mga survey nga ang kinatas-an nga death toll gikan sa January 1 hangtod sa March 25 karong tuiga ang kinatas-an nga death record kay 9 million kapin gikan lang sa January 1 hangtod sa March 25 9 million kapin ang abortion. Ang namatay sa abortion from January 1 to March 25, 2020 9 million kapin. Ang namatay sa COVID-19 tibok kalibutan niya mga 21,000 ang namatay ani nga period. Ang namatay sa hunger amo giyon sa pagbase ang hunger 2 million kapin ani nga maong period of time. Ang namatay sa ordinary flu nga way COVID 110,000 ana kapin. Ang namatay sa AIDS 300,000 kapin ani nga period. Ang namatay sa smoking murag mga 500,000 tibok kalibutan. Yan nangutana dayon siya. Nganong nahadlok man ta ning 21,000 ray patay? Wa man hinungta mahadlok aring 9 million ang patay in a certain period. Wa ka masayop ang atong pagbutang sa atong kahadlok. Iya sa to. Ako sad mura sa kong nakaamgo pero ang tinuod yun nganong mahadlok man ta. Nganong mawad-an man tas pagsalig sa Ginoo. Kamo nga nag-quarantine nga wa mahadlok labi na kani mga pari karon sa tibok kalibutan nga wa mahadlok sa COVID-19 congratulations. Pero nagtuman sa gitawag nato og proper way of para mas mga doctors wa sila mahadlok ang uban hadlok sa bro tungod sa ilang profession wa sila mahadlok nga nakig-deal sa mga biktima sa COVID-19 gagamit nila ang tanang precautionary measures pero way kahadlok gagamit lang para pag-preserbar kana unta mo'y sakto pero kita nga mga nangahadlok karon niining COVID-19 kay hadlok kitang mataptan hadlok tang mamatay usbon tanan ni atong kinaiya din ata mahadlok mamatay although nagtuman ta sa precautionary measures nga gipatuman karon sa DOH apan dili unta butangan nato kahadlok kay ang kahadlok usbon ko maoy makapaulipo nato sa demonyo. Ang tulo ka batanon diri sa unang pagbasa sa dihang giiksa na ngadtos kayo nakit-an sa hari pagtan-aw niya nga taliwa sa nagdilaab nga udno upat na kabuok naglakaw-lakaw dunay tulo ug dunay usa nga murag anghel. Mao kini ang pagmatuod sa una pa lang panahon na kung mugamit ang pagtuo nga timos tinud-anay nga pagtuo nga wa gyoy kawili niining kinabuhia kung dili ang ato ra gyung pagtuman sa Ginoo ang Ginoo sad mopakita usab sa gahom sa maong pagtuo ug mao kana ang gipuy-an sa simbahan sud na sa mundos mil na katuig karon ang simbahan gapuyo ni ana maong pagtuo ang tinuod nga simbahan
Munang doon natay mga martyrs, doon natay mga santos nga wa gyoy kahadlok nga niatubang sa kalisdanan o gani sa kamatayon sa kalibutan. Dili tungod kay ilang isuwayan ang Ginoo, kung dili ang timos nga pagsunod sa Ginoo, mamatay man kung mabuhi, dili mao'y importante. Ang importante nga mabuhat nato ang atong pagtahod, pagsimba o pag-alagad sa Ginoo sa kinasingkasing, dili bunga sa atong kahadlok o karatol sa kinabuhi. Kining atong pagmisa karon, hinaot unta nga bunga nis atong gugma sa misa, dili lang bunga sa atong kahadlok, mao nang magmisa ta aron ilikay tas tanang kadautan. Kamusang nagsimba diha sa atong online nga recording nga mga misa sa online, hala simba sad mo diha, dili tungod kay mutako gyud ko, kung dili mao man ni available Lord, ako ning simbahon og tuhuan nga mo epekto ni sumala sa imong gahom o grasya sa akong kinabuhi. Kay gugma ang atong gibasihan og pagtuo, dili kahadlok og pagpaniguro. Mga igsoon, lain na usab kini nga kamatuoran ang gipahinumdom nato karon adlaw kabahin sa atong relasyon sa Ginoo. Niingon dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kining maong kasabutan gihimo sa Ginoo ngadto ni Abraham, ang iyang unang pinili nga tawo nga naghatag og buhi kayo nga pagtuo. Nya niingon ang Ginoo diri, dili na ka Abram, mahimo na kang Abraham, kay himuon ti kang amahan sa tanang kaliwatan. So ang kasabutan sa Ginoo nato nga dili na ta mga matay, nga si Abraham dili mamatay. Ito o basad kataan, dili na gyud ta mamatay. Sa ito o mo dili. Daghan nato kadlok mamatay. Mo ni karon nga 14 natong ratula aning COVID-19, kay mga matay ta kung dili ta mag stay at home, o dili ta mag social distancing, o dili ta magsigig butang ng alkohol, peligro kitang mamatay. Pero mao ba nay language, mao ba nay sinultihan, mao ba nay kasabutan sa Ginoo ngadto ni Abraham? Dili. Ang kasabutan sa Ginoo ngadtong Abraham nga dili na gid ta mamatay. Pero doon na siya gisulti. Ningon ang Dios kang Abraham, atod pa diri sa unang pagbasa, kinahanglan usab nga tumanon mo og sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo og kanako. Tali kanimo og kanako. Nya unsa man ning kasabutana nga niingon ang Ginoo ni Abraham, ako ang inyong Dios. Ako ang inyong Dios. So ang dili di ay mamatay kadtong miila nga ang Ginoo mao'y iyang Dios. Pero kadtong tao nga nagpakaginoo-ginoo, kanang mura nagkita na nagbuot sa tong kinabuhi, kita na nagkontrol, kita na naghimo unsay atong buhatos kalibutan, nya wala na tay pag-ila sa sugo sa Ginoo, kadto sila mao'y mga matay. Kay kondisyonal man ini ang kasabutan sa Ginoo. Niingon siya, ako mahinumdom ko sa akong kasabutan, dili ko mo taksil ani, di ko magluib. Pero kamo sad, doon na sad mo'y tulumanon nga inyo sad kong himuon nga inyong Dios. Nakaroon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, minghatag siya og usa ka statement, kay siya man ang atong Dios nga nagpakatao. Niingon siya diri, sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Di ba? Consistent kayo. Ang Ginoo niingon diri nga ang imong kaliwat dili gyud matapos, ato ba dili mga matay. Nya karon si Jesus niingon, ang akong pulong ug inyong tumanon dili na mo mamatay. Kani usa ni siya ka statement nga kitang mga tao kung ang atong saligan ang ato lang rason maglisod kitag tuo. Pero sa tinud-anay kamatuoran kinis kinabuhi nato. Nakaron kay wa man sila mutuo na ni Jesus, sila na may Ginoo, ang ilang namang knowledge mo ilang gihimong
Ginoo ilang kunatan gihanaan si Jesus og hapak og bato. Namunit sila bato niya ilang ihapak ni Jesus. Karong panahon na ang pulong sa atong Dios nagpadayon nga dili ta mga matay. Ambot og motuo pabakataan. Nakabasa ko og gi-forward nako nga ganing message diha sa Facebook. I-forward sa Messenger nga few days ago mi-announce ang gobyerno sa UK nga kadtong dili na makaadto sa ilang legal abortion clinics kay nagkuan man sila, nag-enhance community quarantine man pod, nag-stay at home man sila, pwede ra maka-perform og medical abortions diha sa ilang balay. Medical abortions. Pasabot ana nga dunay pills, dunay instrument nga ihatag ang medical people para ma-perform sa gustong magpa-abort ang iyang plano nga mag-abortion. Usa kini ka deklarasyon sa usa ka lugar nga nahadlok nga mamatay sa COVID-19. Pero bisag nagtago na sa balay, mupatay lang gihapon. Mao ni ang atong problema. Hadlok tas COVID-19 kay makapatay nato. Pero kasagaras mga tao karon dili hadlok nga mupatay sa iyang isig ka tao. Labi na gyud sa bata nga wapain tawo kay kuan naasod sa tiyan sa inahan. Ang inahan mao'y mo deklarar nga patyo niya iyang anak. Nagpakaginoo na ta. Nagbuot na lang tag kinsay buhion, kinsay patyon. Kaya nahuna ako ng mga igsoon kung ikaw pa'y patyon, kamo din kung kamo'y patyon, i-abort mo ron. Sayon, dili. Schedule na karon ba? Nakaroon na lang kang adlaw. Andam na ang instrument pagpatay nimo. I-abort na ka gikan sa imong balay, gikan dinis kalibutan. Kaya kadigong kalibutan gitawag man ito Mother Earth. Mother Earth. Mura tag gimabdos ba? Mura tag naata sa bakan sa atong Mother Earth. Mabutan namin sila, let us heal our Mother Earth. Nya kung ang kalibutan na mismo, ang imo ng environment, mao nay magplanong mupatay nimo, sayo dili. Dili yun. Mo ni karon, tungod aning virus, makaingon na ta, ayay, patay na ko ani. Gikulbaan tang tanan hala pangluklok yun nato, panago nato. Pero ang bata nga naa sa sud sa iyang the mother womb, nganong ato mang ialaw nga patyon, nganong wa may nagrally ana, nganong wa may nagsigig himo ana nga mga government officials, mga human rights nga naghimo og mga rally about aning abortion nga gilegalize sa kalibutan. Nga mao magani kinatas-an og nangamatay gikan atong record sa January 1 to March 25. 9 million man kapin ang namatay ani nga certain period, 3-month period. Unya ang COVID-19 21,000 raman gani. Nya uwi kay tastanan. Ingnon ko lang uwi ha. Sorry for the word. Nga purti nato kunuhay yung paningkamot kanita mga matay sa COVID-19, pero tag 9 million ang atong patyon sa abortion. Hain naman ang ato dinhing gitawag og logical and moral stance. Nawa na bata. Kita ba'y nagbuot sa kinabuhi? Ang kinabuhi sa bata sud sa tiyan sa inahan. Kita ba mo itag-iya ana? Naminaw pa bata sa pulong sa Ginoo? Nya kay wa naman ta maminaw, matud pa ni Kristo, sultihan ko kamo, ang mutuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Nya kay wa naman ta mutuman, kani usa lang ni kadili nato pagtuman in general sa kalibutan, kay wa gyud usa nato ani na nagsige ron og kaguol ani ni ang kuan ang atong kaguol aron ang COVID-19 ra gyud, pero wa ta maguol ani ni ang klasihas batasan sa atong pipila o daghan nga mga kaigsuonan, labi na gyud sa mga datot nga mga nasod nga yanuhon lagpatay ang bata suod sa tiyan. Kay overpopulated na kuno ta. Hadlok lagi ta ning COVID-19.
overpopulated naman kata. Ato ning tugutan si COVID nga mao ni mo balances atong population. Mapatyan lang tag mga 1 billion awa na. Apil na tatanan din eh. Ya hadlok kay tanan. Anaon dito wa mo mahadlok ani kadaghan aning lungon. Aka na kay gisod maglungon gilad kay tanawon. Pero katong 9 million ka bata o gisod pa sa tug lungon, bisag gagmay lang lungon, mura lang box kay mao man nagagmay pa man ang bata o gisod pa sa tug lungon. At niluha ka tanawon na to no, 9 million ka buok. Mao na mga igsoon, maminaw tas pulong sa Ginoo. Kay matud pa ni Kristo sa laing bahin sa ebanghelyo, ang akong pulong espiritu o kinabuhi. Ang magtuman niini dili gayud mamatay. Mingka literal father, pwedeng literal, pwede sad og sana figurative. Ang literal mao kini nga dili ta mamatay og sakit. Dili ta mamatay og untimely death. Kay panalipdan ta sa Ginoo. Pero kung di ta magtuman sa pulong sa Ginoo, mamatay ta in quotation untimely. Kana bang dili ba kabubuton sa Ginoo? Kabubuton ra sa tao sama anang mabangga sa sakyanan, vehicular accidents na matud pa sa record atong tabulate atong nangamatay from January 1 to March 25 karon tuiga mura kunog niabot og mga 300,000 kapin ang mga vehicular accidents. So grabe kayo ning vehicular accidents throughout the world. 300,000 kapin. Ana. So mangilo kay nistanan. Yang ano man ang naamay vehicular accidents tungod sa atong reckless driving, wa maminaw sa mga sugo sa Ginoo. Ug daghan kay ng anak karon. Pero kung magtuman lang ta, magbinuotan lang ta drive, magbinuotan tas tong kinabuhi, di ta magsigig inom. Gani kanang inom, mga hapit sa na mo 300,000 ang nangamatay sa inom. Nya ang sigarilyo mo daghan-daghan, 500,000 ang namatay. So, di lang ta magbuhat ana, mahugyo dili untimely ang atong kamatayon. Mga edad sa taos una nga magtuman pasugo sa Ginoo, kurting tag-asa, tag 100, tag 200 years ang ilang edad. Tungod na sa ilang pagtuman sa Ginoo, kani siya ang literal. Panalipdan ta sa Ginoo. Ang iya sad aning parabolical nga meaning or theological nga meaning nga mabanhaw ta og musod og langit. Kay sumpayan man atong kinabuhi. Magtuman lang ta sa sugo sa Ginoo, watay sala, dali kay tang mabanhaw og musod sa langit. Sayon ra man ang ilhon, ang kanang gusto musod og langit, dinis kalibutan, relax na sila. Wa na sila kahadlok. Kay nga naman, ang ilang desire is heaven, dili earth. So relax. So kung ikaw karon relax kay ka nga pagkatao, wa kay kahadlok, aka na padung ka sa langit. Ikaduha, ang mga taong padung sa langit o mga padung kanang musud ng langit malipayon. Mga tao nga malipayon. Nya naghatag og kalipay siyang isig ka tao. So kung ikaw karon nahimo kang kalipay sa imong pamilya, dili ka kasubo sa imong pamilya, aka na padung ka sa langit. Nya ikatulo, ang tao nga padung sa langit dili masuko. Kana dili gid masuko kay ang langit para man sa mga taong mahigugmaon, dili mga masukanon. Ang mga masukanon padung na sa impierno. So kanang sige kasuko ron muna mga impierno na sila. So ato kunon sikapon ning atong nag-enhance man taron og community quarantine aram tas tong balay, ala magsinik-apay na ta. Sugod sa imong balay karon, unsa man kinsa may padung sa langit diha. Nga isig tag remind no, kamo mga anak, mura na gani ang inyong ginikanan, sige nang kasuko, ala reminding na mapa murag padung na mo ani sa impierno. Ana, yung mga anak sad di na sad makalipay sa ginikanan kay di na gyud manghugas ganis plato, di gani manglimpyo, sige lang duwaan ng cellphone, computer, nya dagko ra ba kay kaon. Aka na ingnon sa di na kasukas ginikanan, ingnon las ginikanan nga dong dai murag padung na mo sa impierno. Wa na mo magtuman sa sugo sa Ginoo. Aka na nindot kay na nga atong quarantine. Kay dili lang ang atong virus sa COVID-19 ang malikayan, kung dili malikayan pa gyud ang virus sa sala
kanang atong pagkamasinupakon sa pulong sa Ginoo. Timan nato mga igsoon, si Kristo giklaro niya consistent sa old declaration sa kang Abraham, ang maminaw o magtuman sa akong mga pulong nato ni Kristo dili gayod mamatay. Mga igsoon, hangtod karon ang mga Hudiyo nga wa mudawat sa pagtulunan ni Kristo hangtod karon nagpaabot pa sila sa Mesiyas. Mao na nga mga Hudiyo kasagaran dili motuo sa atong tinuoan na Katoliko nga nagproklamar nga si Kristo mao ang Mesiyas nga gipanagna sa mga propeta. Mao na hangtod karon nagpaabot sila sa first coming sa Mesiyas. Kita mag-celebrate na ta sa iyang death and resurrection. Unya nagpaabot na ta sa iyang second coming. Pero ang mga Hudiyo nga wa mahimong Katoliko nagpaabot pa sa iyang first coming. Nakaron ang ilang gisulti ni Hesus nganong ilang gustong batuon tungod kay nagpasipala si Hesus sa Ginoo kay miangkon siya nga siya anak sa Dios. Muna ang kaning mga Hudiyo karon nga wa mudawat sa Ginoo, kung moingon ganitang amahan namo, di tingin sila mga di man sila mga jig amahan namo. O moingon tang amahan namo, ilatang katawan or ilatang kalagutan kay nagpasipala ta sa Dios. Sa inyong paminaw mga igsoon, nagpasipala ba ta sa Dios sa atong pag-ingon amahan namo? Nagpasipala ta o wa? Depende. Naasay uban nato nga nisangpit og amahan namo nga tinuod yung nagpasipala. Naasay uban nga niingong amahan namo nga tinuod sa siyang anak sa Dios. Nakaron unsa may makapahimo natong tinuod nga anak sa Dios? Si Jesus niingon siya diri, ingon siya, kung wa ko magbuhat sa mga buhat sa akong amahan, nan bato ako ninyo, ay kunyong tuhui. Pero kung nagbuhat ko sa mga buhat sa akong amahan, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bahala na lang dili mo mutuon ako. Tuhuin ninyo nga ako pinadala sa amahan. Sa ato pa di ay, ang tinuod nga nagpasipala sa Dios kadtong wa magbuhat sa buhat sa amahan. Nya karon kitang nagsangpit nga amahan namo. Saman, nagbuhat ba ta sa buhat sa amahan? Sige, subag. Kamo dihang mga ginikanan na nisimba ron ani sa online. Mga ginikanan, nagbuhat ba mo sa buhat sa amahan ngadto sa inyong mga anak? Ug wa gani nagpasipala mo. Kung magsige na kag yaw-yaw sa imong anak, magsige na kag pangasaba, buhat pa ba na sa Dios o buhat sa demonyo? Kung buhat na nas demonyo, nagpasipala na ka sa imong pag-ingon amahan namo, kaya ang imong buhat man sa demonyo. Kung kamong mga anak tapula na kay mustanan, magsige nila mugduwa ng computer, di na gani mo kamong manguros, di na gani mo kamong morosaryo. Galisod ganig basag Bible, siging basa ng cellphone, unsa na buhat na sa amahan? Nga siya. Dili na nabuhat sa amahan, inigingon yung amahan namo, our Father, awa na, nagpasipala na ta. Kaming mga pare, mustaman, nagpasipala miron sa among pag-ingong amahan namo. Kung among tigubon ang kolekta, niya among isod sa bulsa, aka na, nagpasipala na ni ana. Pero kung among tigumon ang kolekta o i-distribute ngadto sa mga kabus sa paagi nga Dios nun o sa sigon sa kamanduan sa atong doktrina sa simbahang Katoliko, aka na, wa mi magpasipala sa amahan. Nakaron kung wa ta magpasipala sa amahan, kung naghimo ta sa mga buhat sa amahan, ang asawa nagbuhat sa buhat sa amahan, sa Dios amahan, ngadto siyang bana. Ang bana sad, Dios nun sad ang iyang mga buhat, ngadto siyang asawa. Ang mga leader sa katilingban, mga government officials,
Diyos nun ang ilang pagbuhat ngadto sa pag-alagad sa ilang mga katawhan nga gialagaran sa barangay, sa munisipyo, sa ilang syudad, o sa probinsya, o sa nasod. Diyos nun ang ilang pag-alagad, akana, mauna na siya ang wa magpasipala. Pero kadtong yawanon ang ilang pag-alagad, pasabot supak sa Ginoo ang ilang pag-alagad, akana, ikada na to sangpit amahan namo, nagpasipala ta. Bisan pag magsutana pa ng tawhana pras nako ron, bisan pag magliktor pa na, magbrunda-brunda, o kanang naang guard-guard, or mag-choir ba, or mag-unsa diha, basta dili magtuman sa sugo samahan, kana, nagpasipala na. Muna daghan kay karon nato sa tinud-anay nga pagkasulti, nagpasipala sa amahan, ug nagpakauaw sa atong pagkakatoliko. Karon kining atong attitude niining COVID-19. Kung kita nahadlok niini, mao na nga hadlok na kitang muduol sa atong isig katao. Magsige na tagduda nga basig duna ni siya sakit. Gani bisan paggikan siya dito sa abroad, bisan pag-igsuon, din aman mudawat kay hadlok kayo. Ngiya intang igsuon nga bagong niabot, na ini-istorya na kung naibagong niabot, nagikas gawas nasod, way igsuong mupasaka. Nya di pa siya kaadto ilang balay kay kuan man ron, wa may palutson, nang hangyo siya siyang mga igsuon dinhi sa ato untang dinhi ba sa dakbay, dinhi ba sa duol unta nga pwede niya kasakan, way mudawat tungod kay hadlok nga mudawat kay basig nagdagada siya og COVID-19. Kani Dios nun pakani dili na nya sa sige na tong ampo amahan namo nya nahadlok tas COVID-19. Ang resulta, nagpaksipala ta, nagpakauaw ta sa atong pagkaanak sa Dios. Muna sa unang pagbasa, si Propeta Jeremias, ang iyang pagsalig ngadto niya gitugyan sa Ginoo. Gani niingon siya diri, pakit ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, sa imong pagpakaulaw kanila. Kay ikaw ang gamhanan nga Dios. Ang kaaway nato karon kining dili makita nga kaaway nga gitawag og COVID-19. Naa sa tay dili makita nga Dios, ang Dios Amahan, nga mas gamhanan pas demonyo nga mao'y naghatag aning sakit nga COVID-19. Nganong mahadlok man tas COVID-19? Ang atong kahadlukan kung dili na ta kamaong musalig sa Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo Responsorio, niingon ta, sa gito'y tubag na to, sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Karon gisakitan na ta, gisakitan ta aning enhanced community quarantine, nga di na ta makahimos atong mga usual nga trabaho, di na ta kagawa sa balay, labi na gitong way makaon, sakit kayo hunahon nga di na ta kapanginabuhi. Misangpit ba ta sa amahan o nasigi tagyaw-yaw tungod aning ni ang kuwang kuno ang ipanghatag nga mga rasyon sa mga ato taong government officials. Dili ta magyaw-yaw, bahala na di ta matagaan, sangpit sa Ginoo. Aron inigabot sa rasyon, patay na ka. Pero sa at least nagsangpit ka sa Ginoo, wa ka magyaw-yaw. Kay munas ginhawa biyasan sa atong mga government officials ang pag-andam in town, gisayunan ka ng libuan ang imong andaman. Dili sayon oy. Nya ato pag yung yaw-yawan, ato pag yung i-post, ato pag yung biay-biayon, na angayan gid mong ikiha. Ano ay pagyaw-yaw, salig sa Ginoo. Nya lain na tong kasakit karon, nasakitan kaayo ang nataptan niining maong sakit karon. Sakit kayo hunahunahon na ikaw nataptan, wa pay siguro makaikiyas baka anang pag-atake ni COVID-19. Ayaw kahadlok. Salig sa Ginoo. Bisan pagpatyon ka ng sakita, salig sa Ginoo. Ayaw wag tanga imong pagsalig kay ipakita ras Ginoo ang iyang gahom ug ang pagpanimalos niya ng maong kaaway. Lain sa natong kasakit karon, ang kasakit o kasakit nga gibati sa mga nawad-an sa ilang mahal sa kinabuhi kay gibiktima ni COVID-19.
kamong nabiktima karon, kamong nagbangutan nga mga pamilya o mga mahal sa kinabuhi sa mga nangamatay, ayaw pagpadala sa imong gibati nga magsigi na kagmahay sa Ginoo. Kay nabuntog na kasiyawa. Kitang tanan mga matay man kita, pero ang tinuod nga kamatayon mao kanang di na ta mosalig sa Ginoo. Patay na kita diha. Kay ang Ginoo buhit kanunay. O ang tanan nga mga nangamatay nga nagsalig sa Ginoo o nagbuhat sa kabubuton sama ni Kristo, sama ni Propeta Jeremias o sa mga santos, buhi sad kanunay. Muna magbatuntag pagtuo niini. Daghan nato karon ang gisakitan. Apil na gani tingali ang mga manag-uyab karon, sakit na sad no kay usahay wa na ra ba sa signal kayo ang wifi, di sad sila kayo ka Skype. Niya mura sad malingaw na sad sila, wa na sad kay sila magkita-kita. Aw di salig sa Ginoo, ay mog salig anang wifi, ay mog salig anang naang text. Salig sa imong conviction nga imong gihigugma, ang imong gihigugma ug di jud ka magluib niya. Ay karon ra ba 40 na sa dinong kinabitay ani tungod ani analas balay. Anha magkinabitay sa cellphone. Wa na gitay ayo ani. Niya agisakitan sa ron ang mga kabit. Kaya wa na sad sila kakita sa ilang mga kabit. Aka na pasalamat sa Ginoo. Kay karon nga wa na mo magkita sa imong kabit kay di papauli na sa balay. At least makaingon ka kaya ra man di ay nga di ko makakita aning akong kabit. Ako na lang ning padayon nun ay kay makapainperno man din ako. Aron inighuman na ning atong enhanced community quarantine, awa na maingon na kaniya. Salamat ni COVID kay nakaamgo ko sa akong dakong sayo. Nakaroon, hunungon tanan niya itong relasyon. Niya, maingon itong usa, di pa man ko ready, ina dayon, salig lang sa Ginoo, ug ang Ginoo mutambal sa imong kasakit. Ana, nindota ka no? Pagkadakuan na itong grasya na. Pero padayon lang yapon ta sa itong kabuang, niya sige tag-ingon amahan namo, nagpasipala tas Ginoo. Nagsigil at tagpanginsultos Ginoo o nagpakauaw sa atong tinuhuang Katoliko. Mga igsoon ang Ginoo matinabangon o maluluyon kaayo. Apan alang ra usab niadtong tinuod nga nagsangpit o nagtuman siyang kabubuton. Nga maunta na ang atong buhaton karon aron iya dayong lamkaton gikan sa atong katilingban o sa atong mga lawas kining virus ng COVID-19. Og lamkaton niya ang yawa gikan sa atong kasing-kasing kanang gitawag og virus sa sala. Nakitang tanan na biktima niini. Ang gipangandoy o gisaad sa Ginoo para sa katawhan sa Israel sa dihang nagkatibulaag na sila, mao nga mahiusa sila pagbalik, maingon nga usa na lang kapanon. Mao na ang propesiya ni Propeta Ezekiel diri sa unang pagbasa. Nya kining maong plano sa Ginoo nga mahiusa ang nagkatibulaag nga katawhan sa Israel, natuman kini sa kinabuhi ni Kristo sa dihang nagpakatao na siya dinhi sa kalibutan. Pero mao ni ang importante kay natong bantayanan mga igsoon. Kay kasagaran nato hiusahon nato ang tao pinaagi sa atong abilidad, pinaagi sa atong gahom, pinaagi sa atong kwarta, pinaagi sa atong influensya o sa atong mga talento mo nang mahiusa ang tao kasagaran inana kita. Pero ang paagi dahil sa Ginoo para mahiusa ang tao mao ang kamatayon. So ingon ani ang value sa kamatayon. Kanang bitang naay mamatay, di ba? Kung naay mamatay, daghan gyud ang magkatigom basta naay mamatay. Lahi gid siya kanang mag-birthday lang ka, kanang di pa ka mamatay. Naay mo tambong pero jutay. Tingali, mga abot tingali mga 50 ka buok, labing daghan. Pero mamatay na ka, pastilan, gatos, abot pa 200. Magsige pag yung balik-balik o bilar, kaas kung kaayos pa init. Kaya daghan kayong dool, basta nanay mamatay. O tinaw kayo ni nga maong paagi, o kining maong kamatuoran, nining nahitabo karon sa COVID-19. Jutay rabia kayo ang nangamatay sa COVID-19 ikumparar sa ubang mga sakit. Kanabang mga sakit nga naanad na ta.
or kamatayon nga naanad na ta. Sama sa akong gisgutan na sa una nga kamatayon nga kaning kuan, kanini asiyang abortion, 9 million guna, minilyon guna kada buwan na kada adlaw, labing minus mga 130,000 guna ang mamatay sa abortion. Kanang vehicular accident, labing minus tibuok kalibutan, mga 100,000 kada buwan. Pero ang COVID-19 tungod kay bag-o siyang klases kamatayon, unya way pili. May man tong vehicular accident kay mamatay ato katura man gasakay motor kasagaran. Tagsara mang mamatay ang katong gasakay lig-on nga sakyanan. Pero kaning COVID-19 tungod kay kamatayon siya nga common sa tanan. Common. Ang resulta daghang nahadlok. Ang unang nahadlok ang katong dili gustong mamatay, ang mga sikat, ang mga powerful, o ang mga adunahan. Kay maumay gipanguna karos COVID. Ambot nga nung giuna sa sila, jutay ra may namatay sa mga pobre. Mo nang Ningos Kristo bitaw no, katong iyang giingon ba sa 8 Beatitude, di ba gauna? Bulahan kamong mga kabos. Kay ang mga kabos karon mo'y lisod-sudlan sa COVID. Ang COVID muli kay ato siya ato mga dato. Manang bulahan kamong mga kabos. Pero nga kung pasabot ani, kana bitang common nga kamatayon, kanang kamatayon bang way gipili? Maunay kamatayon nga makapahiusa. Ang kamatayon nga naay gipili, dili makapahiusa. Kanang kamatayon nga way gipili. Niya, unsa man? Gusto ba ka nga mohiusa sa imong pamilya? Gusto ba ka mohiusa sa imong katilingban? Gusto ba ka nga mohiusa sa tanang katawhan? Wala, sige. Gamita ang gigamit ni Kristo nga mao ang kamatayon. Diri sa atong ebanghelyo, nahadlok sila nga laglagon sila sa gobyerno sa Roma, ang mga Hudiyo. Unya nagtuo sila nga si Kristo makaimbitar og mga tao aron mo pabor ngadto sa gobyerno sa Roma aron laglagon sila ilang mga kaaway. Yan ingon dayon ang ilang pangulong pari. Kani bitaw mag-angat na ang Semana Santa, ang ako gidayong makuan dinhi, ang ako yung mura ba mapamalandungan ba? Kay musikat dayon ang pari, ang pangulong pari o ang iyang mga siyempre ang mga assistants nga pari. Nya unsa may gibuhat sa pangulong pari na si Caiphas, siya mo'y nagsuggest nga patyon si Jesus, na si Jesus lagi patyon aron mahiusa ang tanan. Muna ang una giyong mga tao nga nagplano nga mupatay ni Jesus mao ang mga pari. Kaning gawali ron kay pari man peligro ni. Pero ambot, pariha ba kaming paria karon kaming mga Katoliko nga pari na nagsunod ni Jesus? Apil na lang sila nato mga Christian pastors. Pariha ba kaming batasan sa mga pari sa Hudiyo panahon ni Jesus? Labi na gyud panahon ni Caiphas. Kadtong mga paria, ang ilang batasan, una, kwarta ang ilang number 1 nga gihuna-una. Nga ang tanang kwarta dito sa templo nga ihalad, mao'y mas importante nila. Ana. Nya karon, kumusta man may mga pari karon? Secret. Kaduha, gahom. Gusto kay sila gahom, kanang sila tahoron. Matod pa ni Kristo, gusto na silang magpaingon yun nga pader, ana. Magsulob silang tagas nga piste. Tapos taas na basta niya kung gisulob. Niya, ang saman. Diwa may maiguan ni karon. Gusto og gahom. Niya, ikatulo. Gusto sa sila og sikat. Kanang sila jud kuno'y tagaan o kanaganing attention ba nga ang tanang tao mo tan-aw gid nila mo pakpak, gustong pakpakan. So mo ni ang ilang kinaiyas una. Nya kaupat na akong mensyonon kay importante ni siya ang ilang tigpakaron ingnon. Kana bang maayo lang musulti pero was buhat. Nakaroon ako ng hisgutan ng tulo
kaning hilig og kwarta, hilig og gahom, gustong magpasikat o sa ikatulo, tigpakaron ingnon, ikaupat, tigpakaron ingnon, kay mauning kinaiyaha ang hinungdan nganong gipatay si Jesus. Pero pagka maayo gyud ni Jesus, hasta gani kining maong kamatayon niya nga bunga sa mga sala, sa mga pari o mga pangulos katilingban atong iyang panahon, gihimo niya nga klasis kamatayon nga muhiusa natong tanan. Aron ta pakitaan nga in general ang kamatayon maogi agianan padung sa kaluwasan. Bisag unsang klasihas kamatayon, padung ginas kaluwasan. Nakaron giunsa man sad ni Jesus aron magamit niya ang maong kamatayon aron mahimong kaluwasan, bisan tuod bunga ni sa pagkadautan sa mga pari o mga pangulo atong panahona. Ang iyang gibuhat, gagamit siya una ang pagtuo. Ang pagtuo nga humanyag kamatay, mabanhaw siya. Ipirmi gini niyang i-emphasize. Moingon siya, ako patyon apan sa ikatulong adlaw mabanhaw. Mauna nga wa siya masukop adto mga tawhana, kay ang iyang gusto nga human ko nila patyon, ipasinati nako sa katawhan nga dunay pagkabanhaw. Muna, muagi taron sa Holy Week, timan-an nato nga human sa Holy Week na adayoy Easter Sunday. Pasabot ana ang kamatayon mubunga og pagkabanhaw. Kaning kamatayon sa COVID-19, ug mataptan ta og mamatay ta ani. Mabanhaw ba ta? Yes, banhaw. Kanang kamatayon sa abortion, mabanhaw ba ng bata nga gipatay sa inahan? Yes, banhaw. Ang kanang kamatayon sa vehicular accidents, kanang mga crash motor, banhaw gyapon. Ang pangutana, unsay kalainan sa pagkabanhaw nga gihisgutan ni Jesus human siya mamatay ug ang kabanhawan nga atong masinati. Ini kabanhaw nato mga igsuon, duha ang atong paingnan. Mabanhaw ta aron musud og langit o mabanhaw ta aron musud og impierno. Si Kristo ang iyang pagkabanhaw usa ra gyud paingnan. Mabanhaw siya aron musaka balik sa langit. Nakaron kung saon man nato aron siguro sa nga usara ang klasis pagkabanhaw ang atong masinati iniguman natong kamatay. Siguroon nato nasama ni Kristo, gamito nato ang kamatayon isip atong instrumento paghiusas mga tao. Mao ni akong gitawag og practice og patay-patay. Kana bang dili na bitaw ta magsigig tan-aw sa kwarta. Ang patay wa naman na, di naman na interested sa kwarta. Ang kwarta ato na nang i-share. Hapit sa tumuto akong luha, gatan-aw ko ni Isko, Mayor Isko, na as YouTube, nagasigi siyang hangyo sa iyang mga kaubang mga politicians, labi na gyud sa mga senador, mga congressmen, na ibuhos na kuno ang tanan nilang natigom panahon nga sila naa sa maayong kahimtang. Ilang ibuhos ngadto sa mga tao. Dili mutago. Amot nago ba sila karon okay ba? Di kuno mutago. Kuya sa nigingno sa kopader, ibuhos na ang kolekta. Ana, ang kwarta ba? Kanang di na to pugnan labi na rong panahon na. Ug mga matay man ta tungod kay nang hatag tag hinabang kana okay kay na siya. Pasabot ang kamatayon atong himuon diha sa pagkamaalagaron. So dili ang kwarta tan-awon, ikaduha dili na ta magsigig kupot anang kalibutanong gahom. Kana bang kita gihawd kay karon ang gamhanan karon mao na ang COVID-19. Nakita nato nga way kapuslanan ang gahom. Nanago ang mga gamhanan karon kasagaran kay di sila kapiog sa COVID-19. Mas gamhanan pagod ang alkohol kaysa nato.
Unang hurot in tawag palit ang alkohol. Ikatulo, kaning biyaan nato ang kasikat. Wala gi namatay nga nindot patanawon. Munang ilubong gyud na ang uban gani sunugog diretso. Wa na gi naong nga ikapakita nga nindot. Ang namatay bati gyud. Sa ato pakitang tanan mo ang konta nga nothing ra gyud ko. Abog. Wa gini kapuslanan. So ang ato untang pagpasikat mas maayo pag atong gamiton sa paghimos atong isikataw nga sikat sa atong kasing-kasing nga sila maoy atong tagaan og atensyon dili ang atong kaugalingon. Ang katong ikaupat, unsa gito ikaupat? Tigpakaron ingnon, magpuyo na tas kamatuoran. Kala kamo mga babae, pagpakababae na mo ay mo pagsigig linaki diha. Kamusang mga laki, pagpakalaki, ayaw pagbinabay, puyin kamatuoran, ang pari, magpakapari, di magpakaulitaw, ang minyo, magpakaminyo, ang bana, magpakabana, dili muak nga mura og ulitaw, sige panguyab. Ang mga alagad sa gobyerno, nga mao ang atong mga politicians, magpakaalagad gid unta sila, dili maghawd-hawd nga mura sila hari. O kamisang mga pari, di sa may maghari-hari. Kay hapit na rabamidi kamisa. Hurot na gining among tigom-tigom aning mga 20 nga dunot-dunot in town. Hurot na niyo ang mga sensiyo, hapit na mga hurot. Karon di na lang may maghari-hari. Kay pobre ra gid tang tanan. Labi na kun moabot na ang hasmag sa katalagman. Mao na nga magpaubos tang tanan ug sama ni Kristo hangtod sa kamatayon mo niya tong puy-an mahimo na tang tinuod nga tighiusa sa katawhan, tinuod nga magbalantay sa katawhan, nagiproklamar sa ato dinhing tubag sa salmo nga nag-ingon, ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usak ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kining maong Ginoo mao ang Dios, magbantay kini siya kanato nga iyang panon nga liwat ni Kristo. Apan mo sa likway sa siya niadtong mga tao nga buot mo patay ni Kristo o sa mga hiyas nga gibatunan ni Kristo. Munang likaya nato nga mahimo unta tang killer, nga mahimo tang killer ni Kristo. Unsaon man mahigugma unta tang magpakamatay sama sa kamatayon nga giagian ni Kristo sa mga apostoles o sa tanang mga santos dinhis kalibutan.